langit sa makatulog. Pinaagi sa langda sa pag-abot ni Kristo, santuson unta kamo sa Dios nga maluluyon o punon sa iyang panalangin kay nagtuuman kamo sa unang pag-ani sa iyang bugtong anak o nagpaabot sa sunod niyang pag-ani. Amen. Maglingon unta siya kaninyo diha sa pagtuo o maglipay kaninyo diha sa paglaom o magpalampos kaninyo karon diha sa gugma. Amen. Aron inigbalik niya nga mahimayangon kamo nga nalipay pag-ayo sa pag-abot sa atong manunubos na nagpakatawo mabulahan o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sige na. Babae ka, ito itong tanan. Ha? Advance Merry Christmas!